magpunta mi sa Compostela Valley. Kanaya among adtuan kung wapa ko kahibaw kung mga beach ba or unsa guys. So update ko yun lang na kung mag-abot namin. Bye. Diami sa airport na labay namin sa yan simbahan na si Kibuloy. Dako ang ilang simbahan guys. Oh. Guys, mga Koreano or unsa pa na sila. And chick guys. Naguan sila guys. Ato magpunta sila sa Mati guys. Kalau nito wala naglipad lagi. Kaya tulog wala akong galay niya. Dahil ko namin. Di alam mo sa Panabo. Mga guys, di alam mo sa Panabo. Sa may ano talaga Tagum. Padaw namin sa Tagum. Mas malaki pa dyan ang ano. Sige ba kusik mo yan? Binili. Yan. Gymnastic siya. Pero ano ka ng ano ba? Gymnastic siya. Hanggang sa ano, yung kumayat siya, tapos yung ano na, parang flexible na yun. Uy, pero gusto ko challenge siya balik na tuloy. Ay, Diyos ko. Lakay na na. Tuwing naman pa lang. Bro, kaya yan eh. Wow, look at this. Bakit? Wow, ganahay ang beach ang ano, pick Lagi ba? Tama, lagi ko na ba?
Hello guys, naa nami diri guys, abot nami sa among giabtan. So ipakita ko ang mga view guys. Bang. Yan na guys, ang mga view guys. Pwede ra mo diri guys, kay safety mo diri guys. Ano kayo na sana guys. Sorry na lamang ta guys, kay para ano guys, na ilang mga cottage. Ang ilang cottage guys kay 300 pesos. Naragahang mga kasamahan guys. Sa baba guys kay falls na guys. Opa. Dara guys, para guys, nar sila sa baba sila guys. Ang uban guys, nagsugba sila guys. Nara mga kasamahan na ho guys, nagsugba sila guys. So ari ko sa diri sa pikas guys. Sorry pa guys. Nara guys ang mga kuan guys. Yung nara guys ang suba. At ito dito guys sa suba guys. Kay gana ang suba diri guys, bugnaw. So nara guys. So ang mga dagkong paan guys, gana hay guys. Nara guys, magtanaw ra mo guys sa home video guys. Ganahay ra guys. Yan guys. So ato na pud ko dito sa babaw guys, kay ipakita guys ang kuan guys, ang view guys. Tara. Karon guys, mukat-kat na pud diri sa sa kuan guys, sa taas kay maahong ipakita ang ano guys, yung ano guys, yung falls na waterfalls. Yan guys. See, ganahay guys ang view guys. Tingnan lang nyo ang view. So para adto na punta sa taas guys. Nailang kuan diri guys, kuan sing alongan diri guys. Nara guys ang ilang sing along. So gana diri ang view guys. So nara guys, wow. So wapa ko dito sa ubos guys, niapa ko diri sa naguna sa itaas. So ngarita diri guys, tan-aw ta diri guys kung ano guys, gana ang view diri guys. Gana ang view diri. Tapos lang, parang hadlok lamang kung muuwan sa bukid guys. Kay basi na ay ano guys. Guys, diri guys, ganahay diri guys. Not view. Padaan po. Yan guys, ganahay ang view diri guys. So din naman din hira ko photo guys, kay mahadlok na ko mo adto guys.
Oh, si ganahay guys, oh. Oh. Magbaba ta dire guys sa ubos guys. Tabi-tabi po. Sadaan po. Oh guys. Ganahay guys, oh. Hello guys. Nara ang suba. Naganang paado guys ang suba guys. Tara guys, balik na ta guys kay balik ta sa atong agi. So balik ta guys sa agi. Diri Nara guys, balik na ko diri sa agi guys, kay magbaba ko nga to sa pikas guys. I-update ko kayo kung makababa na ako sa sa kabila. Karon guys, nanapod ta sa fall. Mag-fall na pud ta. Mga ilang mangga garden guys. So guys, karon guys, naana ko diri sa pool. Ganahay ang pool diri guys. Nara guys ang pool. Wow. So flowing ang suba ang pool nila diri guys. Flowing kaado guys. O see. Balik tayo guys. Oh guys, na ang tulog guys, nagkuan na si So guys, nara diri ang kapay man gud ang anak yeng. So, napon sa pikas guys nga pool. Diri guys, ganahay na shower curtain. Yan guys. Wa, vlog. Ikaw. So, tanawanin to guys. So magbaba na po ta dito sa pikas guys. Kay sulitin na to ni guys. Ganahay dito guys oh. Ang kuan nila diri guys, swimming pool. Daloy sila guys, kanang suba dito siya guys. Ganahay kaado diri guys ang suba. Anda na po ilang mainom huni nga tubig guys. Pagbalin sa likod na tatanan kay dili naman ta mag-ilis. Ito ni, balik tayo. O ako na. Kamera.